Dugang mga local government units ang mideklaraan nga persona non grata sa drug artist ug content creator nga si Pura Loca Vega. Samtang kaparian adunay pag-ampo alang kaniya. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa Mandaue City sa ilang regular session kaganihang buntag, giaprubahan ang resolusyon nga nagdeklara nga persona non grata kang Amadeus Fernando Pahente umas na ilang si Pura Loca Vega. Hiniusa ang pag-aprobar niini nga gipangamahan sa tanang miyembro sa konseho. Gikasubo nila ang gihimo niya nga matud pa pagpanamastamas kang Hesukristo ug sa mga magtotoo. Blasphemy and then pagyaga-yaga bitaw. Though he is entitled to his religious belief, but that religious belief does not give him the license to mock the Supreme Being. Kahinumduman una nasab nga nideklara og persona non grata ang Cebu City LGU batok sa naasoy nga drag artist. Sa lalawigan sa Bohol, ang Provincial Board mideklara usab sa drag artist nga persona non grata sa probinsya. Nangunay sa inisyatiba sa maong resolusyon si Vice Governor Dionisio Victor Balite nga giuyunan sa tanang miyembro. Ang lakang dili kuno paglimitar o pagpugong sa iyang katungod apan pagpakita sa board nga wa sila mahiuyon sa mga lakang nga gihimo niini. Samtang nanawagan ang Media Liaison Officer sa Basilica Minore del Santo Niño og prayers of conversion alang kang Pura Loca Vega. Gihulagway ni Father John Ayon Miranda nga sacrilegious o pagyama-yama sa pag-ampo nga gitudlo mismo sa Ginoo nga amahan namo. We can consider that one as blasphemy and sacrilegious, but as a church also, we maintain na instead of hatagan sila o dakong silot, we still consider that to pray for their conversion. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.